Okay, live ta. Dialog lang, no? Dialog lang ta. Doon ay mga pangutana atong tubagon. O katong gusto nga magpa-shout out, atong i-shout out. Ang gabi di ay, kanatong tanan. Sa atong igsuon diya sa Amerika, si Cardinal Ambrosio Resani diya sa Maryland, mayong gabi alang sa Pilipinas. Apan mayong adlaw diya sa Amerika, tay adlaw man karon diha sa imong pinalanggang asawa, sa imong mga anak, sa imong mga kaigsuonan, mga igsuon, mga kaparintihan nimo diri sa Pilipinas diha sa Bohol. Maayong gabi kanatong tanan. Diha karon sa Bohol, sa balay ni Resani Family, ang atong usa sa kardinal, na si Cardinal Haugin, no? Ni Sergio Haugin. Doon na siya himo diha nga kaning sa tubig, singa na dipwel, no? Alang sa pag-ayuda sa tong igsuon nga si Cardinal Resani. Ang ato ang himuon karon, wala ta karon mag live nga pareha gyud og kani live sa regular nato nga panagtigom. Ang ato nga maghisgot kita sumala sa wala ko na ning kuan diri sa luyo. Wala diri. Wala na. Sumala sa atong mga tema nga atong angay nga hisgutan nato. Di lang ta malimot nga alang nako kaning kalibutan sama kani sa usa ka dako kayong drama sa Ginoo. Kay sayon ra man nato sabton ngano nga sama ni siya sa usa ka dakong drama tungod kay scripted ang panghitabo. Kung dili mo mutuo nga scripted ang panghitabo sa kalibutan o di ta mutuo ana, dili ta mutuo nga dunay panagna. Pero kadaghanan mutuo man. Kay kung dunay linog, mingon madayon nga mo na ang nahisulat. Sa ato pa nito o siya nga katong linuga sumala ko sa nahisulat. Indo na po'y mutungha sa kalibutan nga magsasangyaw nga dili nila kauban sa tinuohan, yun po nga mauna ang gitagna sa Biblia nga mini nga propeta. Sa ato pa nahisulat na tudaan. Nito sila nga doon na nahisulat alang anang buluhatuna. Diyan sa may pasabot ana. Scripted ang kalibutan. Unay angay unta nga masabtan na to, dili kay puros lang iming, hallelujah, praise the Lord. Ano? Puros ra yung ana, puros ra ampo nga 14 tagasa. Ay makita in taon na nakita nako nga inampuan sa usa ka pangulo pas pantasa. Bisag kinsay pangyawyaon. Pero sa gisultis Ginoo, tumbasahon ang Matthew. Kuno ang Bible, be tumbasahon. Hindi daw ng Bible diha. Ano ba gisugo na kong Bible? Wa man mabot. Diri sa ni King James ba ni? Oh. Imprimatur ni? Diri ko nota sa Matthew 6. Ano sa gisulti may tungod sa pagampo. Kapitulo 6, versikulo 7, ingon, o sa inyong pagampo, ayaw kamo pagyam-yam
sa mga pamulong-pulong nga walay kapuslanan. Ingon sa ginahimo sa mga hintil kay maoy ilang pagdahom nga pagadunggon gayud sila tungod sa ilang daghang sulti. Ayaw kamo panigingon kanila kay ang inyong amahan nasayod na sa inyong mga gikinahanglan bisan gani sa wala pa kamo makapangayo kaniya. Pero mo na nga magampo dili na nga grabe pagkadugaya kayo oy. Magsugod sa Dios gagmay o magsugod sa Dios nga dako padungon sa ikaduhang Dios at matapos sa kinagamyang Dios. Ay Diyos sa mga amigas, Diyos sa mga sulong, Diyos sa mga langaw, Diyos sa mga upo. Ay kuno, lain-lain na silang Diyos. Pagkanaghana, mao nga para nako dili gina makatabang sa pagpangita sa kamatuoran. Nangita ta sa kamatuoran dapat masabtan sabto na to kung unsa gid ning kalibutan. Nana. Unsa gid ning kalibutan. Ngunay ato ang sabton. Sumala sa atong gipahayag nga kaning kalibutan drama. Ingon kani sa usa ka drama. Tungod kay ingon man ni sa usa ka drama ato na yung pangitaon og unsa may ato ang kamatuoran nga sama ni siya sa usa ka drama. Atong basahon daghan ta kayo og mga mabasa sa kasulatan nga sa wala pa mahitabo gi-script daan sa Dios bisan kadtong pagkabihag nila sa Babylon. Ang Israel nabihag sa Babylonia ni Nabucodonosor. Isulit ito daan ni Isayas nga ang tanan nga tuwa didto sa balay sa Dios hakuton padulong didto sa Babylon. Walay nakita ni adtong ni Nabusaradan nga dili dadon sa Babylonia. Ngano man to kay tungod nga script na daan ang nahitabo. Busa kon scripted ning kalibutan makasabot kamo nga kaning kalibutan di ay scripted sa Dios. Dunay mga partakers ani. Pwede nga makasabot kamo sa tinuod nga pagkabanhaw natong mga tao. Kung unsa ang pagkabanhaw. Kanang inyong gidahom nga pagkabanhaw kanang ang tao mobalik sa atong namatay na nga tao mo mahimo siyang tao pagbalik di man na madrama, di man na maistorya sa Dios. Kuman siya nalata, wala na siya lawas, tanan hasta yung mga bukog wala na. Sao man nato pag istorya to dito maistorya apan ang kinabuhi ana ang kasaysayan sa iyang kinabuhi mao toy maistorya sa Dios pagbalik.
isa man ni si mayong gabi master uban sa mga mahal na spiritual nanay. Okay. Yung gabi po ni mo diha, no? Richelin, paborada, may gabi. Inana na mga igsoon. Maong atong ayuhon ni pagpaminsar na kaning kalibutan ni ay drama sa Diyos. Kung drama ni makasabot ta karon. Masabta nato kung unsa ang pagkabanhaw. Anang litan giingon man na sa ni Jesucristo nga banhaw niya ang tao sa katapusan nga adlaw. Kanang katapusan niya ikatulo na kaadlaw. Kaya kung imong basahon sa Hosea 6:2, ingon man nga sa ikatulo kaadlaw kita pagabanhaw niya. Sa tupakon, kanang ikatulo kaadlaw mao kana ang pagkabanhaw. Mao kana ang pagbanhaw ni Kristo dinhi kanato. Unya niingon siya diha sa Juan 6:40 nga yang banhawon ang tao sa katapusan. Dili ko na mahimo nga atong bulagon tong ikatulo o katong katapusan. Kay dili man kay managbulag ng pagbanhaw atong giingon ni Kristo o kanang pagbanhaw sa kanang gisgutan sa Hosea 6:2. Di man na may tabo ngayon ana. Usara na og kaning usara na og tuyo sarag tumong ng istoryaha. Usara nagtumong. Mao nga kanang ikatulo ka adlaw kun ato na siyang pangitaon sa kalibutan, atong isipon ang edad sa kalibutan. Kay kaning kalibutan na may edad. Dili man kay kitaran tao na ay edad. Walang ni pingali makasabot. Ang kadaghanan sa mga tao, gumikan nga ang inyong mga magtutudlo o ako makasabot nga kaning kalibutan doon ay edad. Kana dahil giingon diha nga 2024 sa kang Gregorio, di ba edad man na. Kay gaihap man tao gidugayon ana sa kalibutan. Kanang 2024 matod pa sa kang Gregorio, gikan gina sa pagsugod ni Kristo, ni Jesus. Nonang 2024, edad na sa kalibutan. Nan, o kanara may atong nahibaluan, dili ka makakita sa giingon nga sa ikatulo kadlaw banhaw niya kita. Kay naisulat man na diri sa Hosea 6:2 nga banhaw niya kita sa ikatulo ka adlaw. Busa aron makita nato kung kanus ka ng ikatulo ka adlaw, gamon dayon nimo nga 1, 2, 3. Ang usa ka adlaw ana usa ka libo ka tuig. Kaya na may gingon dayon sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro, Kapitulo 2, o Kapitulo 3, versikulo 8, nga gingon nga mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta sa usa ka butang nga tinuod, nga alang sa Ginoo, ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw.
So doon na di ay pag-isip ang Ginoo sa adlaw nga ang usa ka adlaw ana may katumbas alang nato nga usa ka libo ka tuig ang ginugayo. Tungod ani kanang tulo ka adlaw sa Ginoo alang dayon kanatong tao mahimo nga tulo ka libo ka tuig. Kung imo ning bahinon sa duha ang tulo ka libo ka tuig, sumala sa gihisgutan ni Kristo sa Osea 6:2 nga tapos sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi sa tupa kanang duha ka adlaw duha ka libo ka tuig mana imong kuhaon sa tulo ka libo ka tuig dunay mabilin ana nga usa ka libo ka tuig kanang ikatulo ka adlaw. Kanang usa ka adlaw nga naa usa ka libo ka tuig ana nga nahabilin mao kanay usa ka adlaw nga ikatulo ka adlaw ikatulo ka libo ka tuig kanatong tao. Mao nga mayong gabi master sa mga spiritual nanay, Cardinal Bishop, brothers and sisters from Bishop Arturo Flores Amaba diha sa Antique. Mayong gabi usab nimo diha o sa imong asawa, sa imong mga anak, mayong gabi kaninyo diha. Hinaot nga maminaw lang mo kanunay sa atong live sa mga cardinals nga mag-live diri ug sa mga adlaw sa panimbaho nato sa atong pag-live nato sa Radyo Bibo sa matag Sabado kay diha nato buhian ang kaning mga mga sangyaw nga wala masabti sa mga tao nga kinahanglan gyud masabtan. Dunay ato ang mora na akong hanyo. Karon padayon ta no. Kanang usa ka libo ka tuig ikatulo ka adlaw na mao nay gigahin nga si Kristo mohari ni anang gidugayuna ipon kanatong tao dinhi sa kalibutan. Dili kay kaning kalibutan iyang kaning kalibutan mahanaw masunog. Kunya kitang mga tao dadon dito sa unahan sa bituon dito sa langit sa mga langit. Dayon inigsakan na puno natong tanan to anata dito sila to ana dito kaning kalibutan dauban masunog ni uban sa kalibo ka tuig manaog diri balik. Dilan pagkahasol kayo ng naunahan ninyo. Dili ba na mainana ba di ay ang pag-istorya sa Dios aning kalibutan dili ingon ana. Tinuod ani si Kristo mohari sulod sa usa ka libo ka tuig nga ipon ra kanatong tao. Magpuyo siya ipon kanatong tao. Sumala dire sa pinadayag 21:3 og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang Dios. Og siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong iyang katawhan. Og ang Dios gayud mao ang makig-uban kanila og mahimong ilang Dios. Kaning pag-ingon sa Ginoo diri nga mahimo og mahimo nga ilang Dios, selected person ra ni.
Dili kay sa tibuok yun nga kalibutan, sa tanang tao yun sa kalibutan. Ang mga tao ani diin mahimo siyang Dios kadto rang matawag nga iyang katauhan. Iyang panon, diha ra siya mahimong Dios. Diha ra siya magpuyo ipon kanila ug mahimo siya nga Dios diha nila. Ug kanang mga tawhana mahimo nga iyang katauhan. Dili ni tibuok kalibutan kay bisan pa og unsay pundok nimo nga imong gisudlan karon, unya wala ka masayod sa mga sikreto sa Ginoo, mahimo kang hingpit niya nga kaaway. Papariha sa una sa panahon sa mga Hudyo nga ang mga tao na naggulat sa ilang hari nga moabot nga mao ang Kristo o mao ang Misayas. Isa man yung nawag? Nawag na lang, may ngalan. Hindi ko baga kayo pagkakilala. Nawag ulay ngalan. Baghatong sa kato. Panahon sa atong Ginoong Jesucristo sa una, ang mga Hudyo nahibalo sila nga doon nagyoy maabot nga ilang manluluwas. Si Kristo, si Misayas, o si Emmanuel. Kung sa may nahitabo, pagwa, hingpit sila nga kaaway. Nahimo sila nga hingpit nga kaaway. Timan niha, ang mga kaaway ni Kristo katong nagpatay ni Hesukristo sa cross, na naghulat kato o nagtuo kato sila nga dunay moabot nga ilang manluluwas nga mao si Misayas, mao ang Kristo, mao ang Emmanuel. Sila tanan adto nahibalo, gilauman kadto sa mga Israelitas. Sa may nahitabo pagwa, nahimo silang kaaway. Dili lang kaaway nga basta-basta, hingpit pa gyud nga kaaway. Unsay hinungdan adtong tanan? Tungod kay wa sila mahibalo kung kanos ang panahon na muguwa ang ilang gihulat. Sa unsang paagi ang muguwa ang ilang gihulat, ngunay failure nila. Ang failure nila, wala sila mahibalo kung kanos muguwa. Didto nila ang ilang gihulat. Ikaduhang failure, wa sila mahibalo kung sa unsang paagi ang paggula. Pero nagtuo sila nga dunay manluluwas nga moadto nila, moabot nila, pero wa sila kahibalo kung unsay paagi o kanos muna siya. Kung sa may nahitabo, nahimo hinuon sila nga matuod nga mga kaaway sa ilang ginatinguha nga gihulat. Ang failure kanang kulang sa kasayuran sa kapanahunan. Ari na punta karon sa atong mga kaigsuonan, mga Kristiyano. Kinsa kaha sa tanang sekta sa tibuok kalibutan ang wala mo tuo nga si Kristo mo balik. Murag wala yun. Ang tanang mga sekta nituo gina nga si Kristo Jesus mo balik. Kinsa ka sa tibuok kalibutan ang wala mo tuo
nga ang tao adunay pagkabanhaw. Murag wala gyud. Kundili ang tanang pundok sa tibuok kalibutan mituo ug milaom nga ang tao adunay pagkabanhaw gikan sa mga patay. Kinsa kaha sa tibuok kalibutan, kinsa kaha o unsa kahang siktaha sa tibuok kalibutan ang wala motuo nga dunay kaluwasan ang mga matarong. Murag wala gyud. Ang tanan nga mga sikta, tanan nga mga pundok nagtuo gina nga adunay kaluwasan ang mga matarong. Karon tagsa-tagsaon nato ni og pangutana. Ang tanang mga sikta sa tibuok kalibutan nagtuo nga si Kristo mobalik aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Unang pangutana, nasayod ba ang mga sikta kung kanus ani mahitabo ang maong pagbalik? Wala. So, mahimo ng cause of failure. Mapariha na sa Israel na mahimong cause of failure. Ikaduha, naglaom ang tanang pundok nga dunay pagkabanhaw ang mga nangamatay diha kang Kristo. Walay sikta, walay pundok nga wala magtuo o wala maglaom nga ang tanang mga sikta o ang tanang mga tao nga nangamatay kang Kristo walay pagkabanhaw. Kundili ang ilang gituuhan, ang ilang gilauman, ang tanang mga katawhan nga nangamatay diha kang Kristo adunay pagkabanhaw. Pangutana, nasayod ba ang mga sikta o kamo kung kanus-a mahitabo ang maong pagkabanhaw? Wala. Nasayod ba ang mga sikta kamo kung sa unsang paagi ang pagbanhaw? Wala. So, maybe mahimo na puning cause of failure pareha sa mga Israelitas, pareha sa mga Hudyo. Ang tanang mga sikta nagtuo nga dunay kaluwasan. Question, unsa may paagi sa pagluwas? Life after death? O kaning atong lawas mo iluwason ni Kristo? Kani lisod ni tubagon sa mga sikta. But mostly ang tubagin ana life after death. Mao ginay kasagaran nga answer, life after death. Pero ato na yung hinumduman, no? Sa panahon nga dunay mag-akto sa atong pamilya, halos tanan tingaling ba niya sa sulod sa atong panimalay, atong kasing-kasing, pirtig yung sampit sa Ginoo pagtabang. Nga ang atong pamilya nga nag-akto na di gyud mahanaw sa imong panimalay. Tanan tingaling Ginoo, tanang Lord, tanang Ginoo, sampit gyud kaniya. Tungod sa imong kawili, sa imong usa sa imong pamilya nga mahanaw. Di ba? So mahimo na ni siya nga questionably kung tinuod nga nituo ka nga dunay life after death. Inana. Muna siya. So diri sa pagtulon-an nato sa Kingdom of Praise, tubagon gina nato tanan. Kinsa man ni si Edwin Rebecca Mursilio. Diha ka man ni. Kani kinsa man ni uban ni? Kaning nagtan-aw kinsa man ni uban? Kinsa pa ni si Agri Grimuto is watching. Mayong gabi ni mo diha sa Cebu. Musta ka mo diha, no? Mo asawa, imong mga anak, mga kaigsuonan nimo, kumusta ka mong tanan? Matod pa sa atong mga kaigsuonan nga dunay mga pamilya nila dili mo tuo, dili tatik pamugos ang dili tatik dani.
Kay sultis Ginoo isulti raman. Dili ta magdani-dani kay kaning kaluwasan dili gina idani-dani og tao. Kinahanglan nga ang kaluwasan man God magagikan na sa atong pagtuo. Tungod na sa atong pagtuo kita maluwas. Ang pagtuo, ang source ana mao ang pagpaminaw. Pagpaminaw aron ka makasabot. Munang mo kuan ang pagtuo. Munang ingon dayon nga ang patay nagpatalinghog sa pulong sa anak sa Dios mabuhi. Kay makasabot man to madugay patalinghog. Pero dili ning patay nga tuwas minteryo kaysa ko'y makasabot dito. Kaysa ko'y pastor ditong magwali. Busa ang kaluwasan gyud. Naagid nato ang chance na to karon naagid nato ang mga buhi. Naa nato dili kay kuan mani dako kayo kalainan dayon kung ato nang ikumpara ang pagtulun-an sa Kingdom of Priest o sa mga sikta sa kalibutan. Labi na nga kaning akong pagtulun-an is there is no ever lasting life after death. Wala gina. Kay sumala diri sa kasulatan atong basahon sa Ecclesiastes 12:7. Itong basahon ha. Ecclesiastes 12:7. Ngunit nga ang mga tao wala mag-amping sa ilang lawas kay na may life after death sa ilang nahuna. Aritas Bible atong basahon. Ug ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto. Ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Ang abog mubalik ngadto sa yuta. Mao ni ang giingon sa Dios dito ni Adan. Sa singot sa imong naong magkaon ka sa tinapay sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi hangtod nga mapauli ka sa yuta. Kay ikaw abog sa abog ka mopauli. It means kapag ang tao ay mamatay, abog man ang tao, mubalik siya sa pagka-abog. Pero ang espiritu, mubalik sa Diyos. Dili mo uban og lubong. Dili ubag lubong itong espiritu. Masa may makabati dito. Mana nga, wala na to'y labo tong nalubong. Kaya wala na may espiritu dito. Inig kamatay dahil sa tao, ang espiritu sa isulti diri, apan ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy gigikanan niini. Una nga wala na nang patay, di na kinahanglan ng patay. Wa na ginay kaluwasan, unang sayang lang napaingon nga Ave Maria, igampo mo kaming makasasala. Yan nga, Ginoo kaloy ang kalag ni Tomas na sao naman tong kalag nito. Wala na ang espiritu ni Tomas ni uli sa Dios. Si Tomas nahimo ng abog. O sa may kaloyan ni Tomas, abog naman to. Ang espiritu permanente gina nga walay sala mubalik gina sa Ginoo. Dili kay idalahig nimo tong espiritu. Pagkamatay sa tao, ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy gigikanan niini. Unya ibalik sa Ginoo tong espiritu ha. Dili atong namatay nga gilubong. Wa naman to'y dugo. Wa na to, di na to kadungog, di na to kakita, wa na to'y gininhawa. Kanang 7 spirit wala na niya. Kanang 7 sins of kaning touching wala na. Kanang 7 senses ang botay pasabot. 7 senses wala na niya.
mao nga dili na to ibalik dito. Pagbalik anang espiritu, inyong basahon ang Isaiah 51. Tawgon dito sa taguangkan. Mao nga kanang Misaya si espiritu man to, si Hesus. Sa wala pa siya tawag kag Hesus. Anang katong si Kristo, espiritu man to, gitawag siya, gigaman siya lawas dito sa taguangkan ni Maria. Motoy tao. Pagwa na Hesus. Motoy tao, katong Hesus motoy tao. Pero ang iyang lawas, ang iyang espiritu, mao ang espiritu nga Kristo, nga Misayas. Sugo nga universal God. Universal God ka ng Kristo. Ang iyang lawas, tao. Dito ni Maria, gigama kanang espiritu kay kaning bahay bata sa babae, mao man na siya ay tamnan sa binhi aron mahimo siya nga kuan, kani mahimo siyang lawas. Inana. Ngunang kung atong basahon diri sa Isaiah 51 aw 49. Pamati o mga pulo kanako og patalinghog kamo nga mga katawhan gikan sa halayo. Gitawag ako sa Dios gikan sa taguangkan. Asa siya tawga? Gikan sa taguangkan. Gikan sa tiyan sa akong inahan. Iyang gihisgutan ang akong ngalan. Asa tawga to? Sa taguangkan. Dito siya tawga. Munang niingon din ang Diyos dito ni Maria, nampun ka sa kaanak ng lalaki, tawgon mo ang iyang ngalan, Hesus. Muna'y pagbuwa sa espiritu. Dili kay mugwa ang espiritu itong namatay. Lubog na mugwa dito. Lahi kayo ang inyong itunan sa kalibutan. Kurtig yung pagkalahia. Ting pagkadakong sukuhaya, manigingon ako ninyo nga ang nanaglaom sa unang panahon, ang mga Israelitas naglaom ug nagtuo nga dunay maabot nga Misayas. Wa man kahibalo nga ipakatao di ay. Wa man sila'y kasinatian, way kasayuran kadtong mga leader nila, kadtong mga pangulo nila sa templo, kadtong mga labong saserdote, mga high priest, mga leaders. Wa man to sila'y kasayuran. Nagtuo lang to sila nga kanang Kristo muguwa nana. Asa dapita muguwa ba ana yana. Wa sila mahibalo nga kanay ang espiritu og tawgo na pabalikon sa kalibutan, parion sa kalibutan, panhion ng espiritu adto ipahinugso. Sumala dinhi. Gitawag niya, gihisgutan niya ang akong ngalan dito ko sa taguangkan sa akong inahan. Gihisgutan akong ngalan dito. Inana, dili kay mo kalit lagwa. Munang pagwa ni Hesus, porting pandula nila, napandol sila kay ang ilang nailhan, si Hesus, anak ni Maria, anak ni Jose, tao. Mura may ilang nakita. Ingon si Hesus, ako ang buhing tinapay. Nga nanaog, gikan sa langit. Nahuna nila, gikan ka sa langit? Kasi may buang me? Kay mo to uminimo gikan ka sa langit? Langit kung sa tao, naman dito. O pa din may kahibalo nga naman kay mga igsoon din naman kay inahan na sa Maria. Di ba anak mga Jose nga panday? O niya may kagikan ka sa langit. Inana ang naitabo. Tungod ni sa kakulang nila sa kasinatian sa kinaadman sa Ginoo. Busa kung dili mo magtuon, the same way mahimong failure ang inyong pagtuo. Muna akong giingon dahil ninyo nga kanang inyong pagtuo 100% yun, di gina makaluwas ninyo.
100%. Di gani makatabang ninyo na. Di gani nakaproteksyon ninyo. Mana nga, ang akong panghinaot, nga unta, magtuon mong tanan. Wa ako nag-ingon nga, sunod mo na ako ha? Wa ako nag-ingon nga tuo mo. Ang ako lang nga, magtuon ta. Kining kaalam na ko, dili gini ako. Hinatag ni sa Ginoo. Pinaagi sa daghang mga damgo. Nga sukwahi kayo sa gilauman nato sa kalibutan. Purting pagkalayo Labi na karon akong mga asawa, 8 ka buo ko. Pero 3 pa lang ning niya, 3. Kay to ako'y 3 sa Davao, sa Samal. Pero dili sila entrante sa istorya. Mao nga wala ko upasulod nila dire kay masayop ning akong buhat. Maguba ni, pagkaguba ni, maguba ang akong buhat sa kalibutan. Mapilyor. Di makaamong sila mo nang gaamping ko kayo. Kaning akong buhat, kaning akong istorya, kaning akong papel karon. Ako ang gipadala sa Ginoo sa istorya sa kinabuhi ni Abraham. Kay ingon ani manggod, kung inyong basahon, di ba, niingon mang ato namang gibasa diri no nga kani di ay espiritu kung ibalik sa kalibutan adto ipakataw sa taguangkan, di ba? Atong gibasa ron nga anhis taguangkan ipakataw ang espiritu. Dili kay katong espiritus namatay mga tugwa dito sa lubong, nguli sa balay. No? Sumala diri sa itong gibasa. Ang Ginoo, gitawag niya ang iyang ngalan, gitawag sa Ginoo dito sa taguangkan sa inahan. Hinana. Karon, ato na pong basahon kaning Hebrewhanon 11:35. Saan na to ni? Ang nangamatay nga mga anak. Yan ninyo, no? Ang nangamatay nga mga anak, gipabalik ngadto sa ilang mga inahan, pinaagi sa pagkabanhaw. Kasi gisulti, ang nangamatay nga mga anak, gipabalik ngadto sa ilang mga inahan, pinaagi sa pagkabanhaw. Unsaon kuno pagbanhaw di ay? Unsaon di pagbanhaw tong nangamatay? Ipabalik sa ilang mga inahan. Unya, unsa tong gibasa sa 51, 49 sa Isayas, dito sa taguangkan. Gitawag ang espiritu. Unya, dire, ang nangamatay ng mga anak, gipabalik sa ilang mga inahan. Pinaagi sa pagkabanhaw. Si Pablo nagsulti nakasabot. Makasulti ba ni Pablo ani? Ugwa kasabot. So kung kamo unta nga mga pastor, mga leaders, mga pangulo, mga magtutudlo, tinuod pa mo tinunan ni Kristo, tinunan mo sa mga apostoles, nakasabot po unta mo sama sa ilang nasabtan. Anong naglahi malagi ni inyong nasabtan o sa nasabtan sa mga apostoles? Sama ni Pablo. Ito pa, kinaugalingon rin ninyo ni nga huna-huna nga pagtuon. Dili pinaagi sa diktasyon. Atong gibasa, atong masako ni. Ang nangamatay nga mga anak ipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gipanagsakit ngadto sa kamatayon nga na nagsalikway sa kagawasan aron sila mga banhaw ngadto sa labi pa kamaayong kinabuhi. Sinang kani? Pabalikon day ang mga nangamatay ng mga anak, pabalikon ngadto sa ilang mga inahan pinaagis pagkabanhaw. Karon ang mga inahan man kinsa maning mga inahana?
ang atong inahan nga, ang atong rong nahibawan nga inahan, no? Topic tag inahan. Unsa may inahan nato, di ba pananglitan imo ning mama? Amo ni mong inahan. Kani inahan sa imong mama, adi na nimo ni inahan ang tawag ani apuhan. Ya kani adi na wa na ka kahibalo ani. Unsa man ikaw ani matawag man kag apostohon. Inahan nimo ni. Inahan sa imong inahan. Kani inahan sa imong inahan. Kani inahan sa imong inahan. Kani inahan sa imong inahan. Munay kuan na karon kun ato ni siyang pangitaon ang ulo sa inahan manukad kang Sara. Tanawon ra gud nato ng Isaiah 59 1 muna nga ganahan mo magtuon, tuon lang pod. Di pod mo ganahan, ayaw lang pod. No? Kung ganahan mo magtuon, tuon. Kung dili, dili. Ay lang mo panghilabot, ano di mo kasala. Kay mahilabot gani mo. Tanawa bito nang hilabot nako, kusog kay mahilabot. Kana si Jenito. Banggitong gid ko ngalan, iya pa kong gipos. Kana si Jenito. Patyon pas Ginoo yang anak. Why siguro maghikog na karong pilang adlaw. Na no? Yang anak ulitaw, patay. Kay wala ka makasiguro nako kung sinugo ba ko o dili. Musa ayaw mo panghilabot. Kung naamoy tahas din is kalibutan, pagbuhat lang mo sa inyo. Buhatan ninyo ang inyo. Pamatod ninyo nga sinugo mo sa Dios. Nung ka nga manghilabot mo nako kay naidaghang nang hilabot nako gianas Ginoo giana kay nahisulat pagapanghimaraoton ko ang mga magapanghimaraot kanimo. Pagapanalanginan ko ang mga magapanalangin kanimo. Babitay hinungdan nga gitug-an ako, wala ko maulaw, bisag makauulaw ra unta. Gitug-an ako kay di na ko nitug-an di man mo masilutan. Nganong di man mo masilutan ug di na ko itug-an. Wa man mo mahibalo ug unsay kamatuoran tanawan ninyo si Hesus. Ingon si Hesus Kristo. Kung wala ka ko muanhi, wala unta ka mo'y sala. Katong mga Israelitas, kung wala pa ko muanhi, wala unta ka mo makasala, apan tungod kay mianhi ako, nakasala mo. Ngano man to? Ngano nakasala man to mga Hudyo, mga Israelitas, sa pag-abot ni Hesus? Tungod kay si Kristo, nagsulti mas tinuod. Tinuod man to yung gisulti. Di man baka. Tinuod man to, mao nga ang tanang mga Hudyo nakasala tungod diha sa pagsulti niya. Tinuod. Ingon si Jesus, kung wala pa kumuanhi, wala mo isala. Apan kami anhi ko, nakasala mo. Wapod kasabot gani, usay buot pasabot ni Kristo to. Ang buot ipasabot ni Kristo, nganong nakasulti siya na, tungod kay nagsulti siya tinuod, mo hinungdan, nga ang tanang nagtulisok niya, naligo sa sala, nagyanang sa sala, kay nisulti siya tinuod. Disimwi, kana na ko karon. Nisulti ko sa tinuod, wala na ko ni gilipod-lipod. Wala ko'y pakialam kung mutuo o dili kamong mga tao. Wa ko'y pakialam. Ang ako, gisulti na ko ni kung sa tinuod, mao nga kamatayon ninyo. Ang inyong pagbugal-bugal din hinako, kamatayo na ninyo. Kay mahimo na ninyong dako kayong sala. Batok na ko, kay tinuod man yun, nga gisugo ko sa Ginoo, aning akong papel karon. Tinuod man gini. Dili man kay nagbuhat-buhat ko ani.
Di, patay mo. Silutan mo sa Ginoo gyud, 100% gyud. Mutuo gyud ko. Nga dako kayong silot ng gatang ninyo sa unahan, sa inyong pagtamay o pagpanulisot nako. Busa akong tambag, aron dili mo makasala, tanaw lang mo. Kung ganahan mo matanaw. Aron dili mo makasala, paminaw lang mo. Kung ganahan mo maminaw. Maura na. Dili kay, di pa mo mutuo, makasasala pa mong dako, unya manghilabot pa mo nako nga wala ko makasinati nako kung tinuod ba kung sinugo o dili. Patay gid mo. Kamatayon gyud ang gahulat ninyo sa inyong pagpanulisok din nako. Di, patay imong anak, patay. Kay grabe man ka makatamay, grabe man ka makatpanulisok. Ramang kag sikinsa. Sa dito bitaw sa Samal, grabe sila manulisok nako di. Kalabira karon intiro pamilya huro kapit. Oy nabuhi. Na? Muna nga ayaw mo panghilabot. Ako wala, dili ko manghilabot. Kay mahadlok ko ano manghilabot kay basig sinugo na. Di ba niingon ko ninyo bisan si Kibunoy di ko manghilabot ana. Pasag di na siya. Kayong dili na sa tinuod, mahanaw mo na sa kalibutan. Pero nung ka nga pataka-taka ka nagpahilabot, unya, tinuod, patay mo. Una nga, ang maayo, ang buutan gani nga tao, maminaw, ra, dili mang hilabot. No na buutan nga tao. Di man mo kahukman na nga buutan, ug manghilabot mo. Una nga, ako mong gisultihan sa tinuod. Ug gani mo kasabot ani o? Ug gani mo kasabot ana? Nya ingon-ingon na mo nga kamuray maluwas ga pakaulaw ra mo sa inyong kalag. Maluwas kuno pero lungon na itong gahulat. Maluwas mo ana? Ang uban gani ninyo gaulog-hulog na maganig St. Peter. So pagkaluwas niyo ng St. Peter, nga bukog man ang panungan. Ang ako karon gihimo mga igsoon, igo ra ko naning kamot ra ko. Og nagsugod og hingilin sa kamatayon. Kay kanang Ginoo ni pakita nako og misulti ang iyang lawas daw sama sa speaker. Insya kanang kamatayon hinginlan man na. Ug walay laing makahingilin ana. Si Kristo lang. Tanaw na kung lawas kay napuno man sa akong kuko diri. Kung nangingon diha nga og si Kristo nga puno sa Espiritu, dito ko kasabot. Si Kristo, muday nga gingon sa Bible nga og si Kristo puno sa Espiritu ni adto sa ako. Bisag kuko diri, bisag kuko. Si Kristo, anang kuko na napuno gina. There is no space. Tanan, ana. Sugdan gina og Kristo. Abi ninyo ang paghingilin, ana. Ingon lang ni nga, o kamatayon, hunong na diha sa mga mataro. Muna'y hustisya. O kamatayon, hunong na diha sa mga mataro. Mao nga ang lumbaan ninyo pagkamataro. Ingon dayon diri sa kasulatan, ang nakadaog dili maunsa sa ikaduhang kamatayon. Kay kanang makadaog matarong na. Matarong lang ang makadaog. Unay timan ninyo nga makadaog mo ana kung maapil mo sa pagkamatarong. Sao niyo pagkadaog o pataka-taka mo pang hilabot nga wa mo mahibalo og sinugo o dili. Ang inyo ha ang kahambog lang ninyo. Mo'y gahari. Inani dahin ang nahitabo atong ipadayon. Atong ipadayon ang atong eksplanasyon. Sumala dire
ang nangamatay nga mga anak pabalikon sa ilang mga inahan pinaagis pagkabanhaw. Kanang mga inahan nga gihisgutan dili kay ang ato rang inahan karon, dili ra. Unsa may pruweba nato? Atong basahon ang Isaiah 51:1. Paingon sa 2. Patalinghog kanako, Isayas niha, Isayas niha, propeta Isayas ni. Kung imong tan-aon sa panahon, ang pagwa ni propeta Isayas, niguwa siya sa panahon sa paghari ni Ezekias. Sa to pa, layo na kayo, perting layo na. Atong masahon, patalinghog kanako kamo nga nanagsunod sa pagkamatarog, kamo nga nanagpangita sa amahan, tumanaw kamo sa bato, diin kamo sapsapa, og sa lungag sa gahong, diin kamo kaluta. 2. Tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan, o kang Sara nga nanganak kaninyo. Kay sa usap pa lamang siya, gitawag ko siya, o gipanalanginan ko siya, o gihimo ko siya nga daghan. Balik ta atong sabdon. Mato diri, tumanaw kamo kang Abraham nga inyong amahan, o kang Sara nga nanganak kaninyo. Explain tagamay. Kaning gisultihan sa Dios ani nga kamo mga Israelitas ni. Dili na ni sila anak ni Sarah sa literal. Kay purting layo anas kaning panahon ni propeta Isayas, layo na ni kayo. Gikan ni Abraham, Isaac, Jacob, Huda, Paris, Isrom. Muna mga amahan, Ram, Aminadab, Naason, Salmon, 8. Salmon, Boos, Obed, Isay, David, Solomon, 15. Roboam, Abia, Asaw, Sapat, Huram, 20. Huram, Osias, Hutam, Akas, Ezekias, 24 kakaliwatan na gikan ni Abraham. Di na gito amahan si Abraham nila. Di na punto inahan nila si Sarah. Pero nga naman dire nga, ang sultis Ginoo, inahan man nila si Sarah. No? Wa man ko niya may pastor nga tudlo ng Yunani ko day. Sus, bisan pagtuyo ko niyo tibok Pilipinas. Wag yun mo. Hallelujah, praise the Lord, amen, na anoon. 14 dagana. Dili gid gawadan og praise the Lord. Pero kaning ingon aning pagtudlon ana, wa gini katudlo. Kung lisod gid kayo sa mga tao karon sa kalibutan. Purtig yung lisura. Ingon diha nga daghan ang naninguha apan dili makahimo. Kay ang dalan sa kaluwasan lisod, sigpit. Sa may nakasigpit, sa may nakalisod. Lisod ba ng pagsimba? Dili. Ang lisod kay naay kapandulan, naay mga tuno. Nga ubi nimo masabtan, impierno gika. Karon. Kay ang ato na yung pag-isip nga inahan, ang pag-isip ni sa Ginoo dito man ni Sarah. Ang inahan, pabalikon man ang nangamatay nga mga anak, dili man kay kanay yung mga anak. Gipasabot, kini mang mga anak ni Abraham. Mga anak man ni Abraham man to'y gipasabot ani. Kay mo man to'y mga anak sa Dios nga nangamatay, nga ang ilang espiritu ni uli dito sa Ginoo ang ilang mga espiritu. Pabalikon sila sa ilang mga inahan. Pero ang pag-isip ani manukad ni Sarah. Mauna nga si Sarah dayon ang inahan sa tanang mga Kristiyanos. Kay si Sarah ang inahan ni Isaac. Og si Rebecca ang inahan ni Jacob. Og si Raquel, si Leah, si Silpa og si Bilha
ang inahan sa 12 kabanay ni Jacob nga mao kadto ang panon nga mga anak sa Dios. Inana, mao na nga pabalikon si Sarah. Aron kaning mga espiritu nga nangamatay ang ilang lawas nga niuli sa Ginoo, pabalikon pod. Dinhi ni Sarah, munang mubuha ng espiritu diri nga dunay lawas. Nan kay si Ismael anak man ni Abraham. Na may saad nga luwason gyapon si Ismael kay kaliwatan man ni Abraham. Mao nga mobalik pod si Agar nga iyang inahan aron manggawas pod tong mga inahan anak. Mao na siya, mao nang duna po'y Agar na to, niguwa din si Agar. Unya dili man kay si Agar lang. Duna pa may unom ka anak si Abraham. Nga mao si Simram, si Joksan, si Midan, si Midjam, si Isbak, ug si Suwa. Nangamatay man ni. Hasta ilang kaliwatan, nangamatay man to. Pabalikon man sila sa ilang mga inahan. Ang mga inahan ani, ang sinugdan anang mga inahan na si Situra man. Mao nga si Situra pod mubuha ug niya pod si Situra nato nga tinuod nga Situra. Dili tong Situra nga tudlo-tudlo. Nahibaw anato nga siya si Situra tungod sa usa ka sambingay sa damgo nga usa ka langgam nga nahimong babay nga mao si Situra ug mao siya. Munang tinuod yun. Ang akong gisulti, wala na ko dungagi. Wala na ko kuhai. Alaot yun ang magtamay. Kay tungluhon yun na. Way kapasayduan nga tunglo. Ako dahin tambag. Aron dili mo maigo, ayaw mo pang hilabot. Kung naamoy dalunggan, magpatalingho kung ganahan mo magpatalingho. Kung naamoy mata, tanaw. Ayaw mo pang hilabot. Kaya once nga maghilabot mo, di gid mo kahukman nga matarong. Sao na to paghukom nga matarong mo nga maghilabot man mo. Di apil mo sa kamatayon. Kaya gingon man diha nga kamatayon hunong na diha sa mga matarong. Di man ka matarong, di patay ka, kay dautan man ka. Duhara man matarong og dautan. Kani akong tambag, kinasing-kasing gini. Kay tinuod gini. Nga kanang kamatayon, badlungon ra na. Kay kanang pagkabanhaw, nagisgutan diha, dili man kay kanang namatay diha may banhawon. Kanang kamatayon, didto na ni sulod ni Adan. Maotoy kuhaon, aron muundang ning kamatayon. Pero diha sa mga matarong, dili sa mga makasasala, dili sa mga dautan. Munay hustisya. Tudluan ta mo, ug tug-anan ta mo ug unsay hustisya. Munay hustisya, ang kamatayon muhunong diha sa mga matarong. Nay tinuod ng hustisya. Mao nga akong mga asawa, tulo pa ni, mahimo ning 8. Kung doon na may magbinuang ani, magtinunto ani, akong ibtun ang espada sa kamatayon aron sa pagpatay sa mga tao nga mag-abuso. Kanang mga manghilabot. Kaya wala man ko'y usa nga gidagmalan o wala ko ko'y usa nga gitinuntuhan. Wala ko ko'y giilad. Wala ko'y gilimbungan. Usa, dili ko matulisok sa Dios, sa Espiritu Santo, aron nga ako kahukman nga nakasala dito sa langit. Nay tinuod anak. Nang magbantay mo, kay kanira bang panimalos, wa arabay limi,
way sukod. Daghan kayo ng hilabot, di patay. Patay, ay undang. Di ba? Basta po ka, mamatay ka. Doon ay nang hilabot na ako dito. Classmate sa akong anak. Nang hilabot na ako. Gibadlong siya sa akong anak. Ayaw pang hilabot ni daddy. Ay magabaan ka. Kung sa dili kumto ka ba? Abi ninyo kung sinitabo, nisakas kay mito, day nahulog. Pagkahulog, natuhog ni baba ni. Ani natuhog, lapos dire. Nagisi pa ng ilong. Natuhog ka ng talinggam. Pagkasunod, kay kitahi man to, naulian. Wa mo undang, ug yaga-yaga, maura gyapon. Namatay ang iyang inahan, desduyan. Gaduyan lang siya, gaduyan-duyan ang iyang inahan. Natingala sila, wa na mo gimok, namatay diay dito. Usa pa ni undang ang iyang anak. Pero patay na ang iyang inahan. Gusto ba na ninyo? Nga mudangat ninyo? Nga patyan mo o hinigugma sa inyong pamilya? Usa aron dili ni mahitabo, hunong mo sa pagpakasala. Tanaw kung dunay mata, pamati kung dunay gulungog. Ug tun-i ninyo kaning akong mga sangyaw. Bisan pagsuruyo ninyo ang tibuok kalibutan, dili ug dili gid mo makakita aning sangyawa bisan pag-unsang punduka. Kay anyong madunggan na siyo, praise the Lord. Pertindaghan na ra gyud. Mao ra gyud ay maghari dito. Amen ug praise the Lord ra, mao ra nay magpuli-puli ana. Ug kana nga pagtuo dili na makaproteksyon ninyo sa takna sa inyong kalisdanan. Mora na mga igsoon. Mao nga ako nitug-an ug wala ko magduha-duha nga wa ko magbinuang nga ang kahulugan anang sitas nga atong gibasa, ang mga nangamatay nga mga anak pabalikon sa ilang mga inahan pinagis pagkabanhaw. Muguwa ka ng espiritu sa mga inahan. Ang mga inahan nga gipasabot ani magsugod ni didto kang Abraham. Dayon didto ni Isaac, dayon didto ni Jacob. Munang walo ni sila tanan kay tulo ka Abraham. Si Sarah, si Agar ug si Situra. Dayon si Rebecca, buwa si Rebecca didto sa kinabuhi ni Isaac. Dayon dunay duha ka igsuon, si Raquel ug si Leah, si Silpa ug si Bilha. Muni mga inahan. Kani si Rebecca agi kani Sarah, Rebecca, Raquel, Leah, Silpa, Bilha. Kaning unom ka buok, Sarah, Rebecca, Raquel, Leah, si Silpa ug si Bilha mo ni mga inahan sa mga Kristiyano. Ima diha mga inahan kani sa mga Kristiyano, kaning unom, Sarah, Rebecca, Raquel, Leah, Silpa ug si Bilha, mga inahan kani. Kaning duha si Agar, inahan sa Muslim. Si Situra, inahan sa Judaism. Buddhism, Shintoism, Confucianism, Taoism, Shintoism ug Hinduism. Munay ilang mga kaliwatan. Kay tapukon man ning kaliwatan sa Ginoo. Kaning tapukon man sa Ginoo ang kaliwatan, pinaagi sa usa ka pagtulun-an. Munang matapok sila diha. Dili kay tapukon silang barangay nga lain-lain o pagtulunan. Kaning kaliwatan sa kalibutan, kaliwatan ana sama ng kaliwatan ni Ismael, usahon kani sa Ginoo diha sa usa ka pagtulunan nila. Ngunang matingala ka kay mudaghan sila, mudaghan. Alaala gi mudaghan nga Ginoo may ga hatag katong hunahuna aron sila mausa sila ka panimalay. Inana
kaning Christian 12 ni ka tribo. Muna gitawag og 12 ka patriarka, mo nang number 1 ani Katoliko Romano. Dayon sunod ani makaning Protestante, apil na sila si Martin Luther, Lutheran Church, Anglican Church, Methodist Church, Presbyterian, Baptist, Sabadista, apil na sila sa Christian dito sa napulog duha ka banay. Una nga sa pagkakaroon dili pa mo mutuo tambagan kay wala pa man mo makakita og unsay kamatuoran sa akong gisulti. Tutok lang mo sa akong misyon. Sumala sa akong pahibalo diri sa kahanginan nga ang gobyerno sa Dios mao'y makapahiusa ninyong tanan o kani manukad labaw sa tanan sa Israel City sa Pilipinas ug mao kaning dapitan. Unay tinuod ani. Ug kanang giingon dinha nga ikatulo ka adlaw nga pagkabanhaw mao kaning panahona karon. Munay ikatulo ka adlaw kaning panahon nato karon. Mo nga nigwa ng Abraham, nigwa si Sarah, si Raquel, aw nigwa si Agar o si Tora, Raquel, Leah, Silpa, Bilha, muning bugwaon kay banhaw naman ang mga anak sa Dios. Pabalikon sa ilang mga inahan. Ha. O diri ta kutob, ug daghan kayong salamat sa mga wala magtan-aw maayong gabi kaninyong tanan.